Kubuya jud maningil aning bukid oy. Lagyo kay balay hasta pa yung layo ah. Tawagan ako to kumbadi bi. Siya na lang akong pakulit taon na eh. Tay sula ning trabaho ah. Lukoy. Asa man ka? Ulay sa ko dribi ikaw si paningil ani. Na ako diri sa tumi sa bukid pagdali ah. Ulatong ta ka. Sige sige. Gayang. Pam, Patay layo am di kini diri eh. Nabre dool tumi sa bukid. Abi nang Barbie maningil ako. Rao. Basta ang unahang paningil ha si William. Kay grabe tong giutang sa tuwa. Ni utang to og TV, rep, jet ski, ug katong barko nga na plat. Matay. Naba di barko nga plat. Ano mo yan na sing pangutana paninglan na ito ah. Sige, mato na ko. Ikaw na, pagdali ah. Yati, ni maningil ni bukid eh. Sige yung lagyo ag balay ba. May tabubayad po lagi ng mga palautang eh para mawala po niya itong kahago. Isa, ni bata, pangutanon ako ni Bing. Dong, may hapon. Hindi ato ya. Eh, Dong, inyo man balay dong? Ay, ini. Oh, balay na mo niya. Hindi ka nagpuyo day. Nas William dia dong. William. Kinsa man aya? Si William good. Kuya siguro to nimo kay diri man ka nagpuyo. Kaysa ha. Sa may pangutanon ni bata ah. Ay, murag naman siguro sa kuya diri ya. Awara, kuya rin niya. Unsa man tawagan na. Tep! Uy, naramalik ka na day. Uy, unsa man ya? Tep, pug nagay mangita sa kuha. Ingna, wala ko ha. Aw sige, ingno na kuya. Sige, sige. Musulod sa ko. Magduta pa ko. Kalimot mo ko sa giingon kuya bay. Unsa ito yung pakong ya? Sus, nabay mo kuya dia. Ya, nabro ka dira sa sulod ya. Ingna, wala. Ya, wala daw ya. Wala. Nakinsa man dito nito bag. Ya, kinsa na to ni tubag ya? Bataan yung bulyaso mo butang. Ingna lagi, wala. Ya, wala daw ya. Iba sigong bulyaso daw. Unsa man ang kuya eh? Tago-tago siya dong. Ya, nagtago-tago ba daw kaya? Surok. Nagdugo bataan ka, uy. Ya, murag may agas na yung dugo daw ya. O sinagas man. Kay ni surok daw. Ina yung kuya ba nga mo gawas kay nay nangita. Ya, magawas pa daw kaya kay nay nang ita. Ingna kag nagnay mangita. Ingna na wala ko. Ya, wala lagi daw siya. Sus, kamu yung pamilya ano, mga pursin mo wala hinungdan ba? Bang bayrit yung mga utang ha? Ya, bayad-bayad ang utang niya. Ay, nga, kumusta yung malakaw dito kuy? Wala dito eh, may klaro kay istorya itong bata nga na dito. Ito ka, wakay klaro, di kay pulos ba? Tara, ulit na. Yan ka ba? So sab guys, dili ni promotion na sugal kundi ako lang i-promote sa inyo ang akong YouTube channel. Ay mo kalimot og subscribe. Follow na lang po sa akong page og daghang salamat.